Taga sa Visayas, may pahimangno sa publiko sa masinating uwan o init. Dining musunod nga mga adlaw nanod sa presensya sa Intertropical Convergence Zone o Easterlies nga nakapiktokron sa Kabisayan. Ano ang report? Kay atuan na dapit sa Palawan ang Low Pressure Area o LPA nga nakahatag og pag-uwan-uwan sa Kabisayan sukad niya itong Miyerkules, lauman nga masinati na ang kainit sa panahon hangtod karong weekend. Apan matod sa PAGASA, may mga kalit-kalit gihapon nga pag-uwan-uwan nga masinati inunod sa presensya sa Intertropical Convergence Zone kun ITZZ o Easterlies nga nakaapekto karon sa Kabisayan. Busa ang ngayang magbantay kay musangpot kini sa mga sakit-sakit sama sa sipon o buog hilanat. So natay mga expected nga thunderstorm occurrences. Kanyang mga thunderstorm occurrences, mahitabo ni within the day. Kaya doon mga system atong ibantayan karon nga nakapikto sa Visayas o mga kalit-kalit ng mga pag-ulan. Isolated, unya ang duration niya is dili kay dugay, 1 to 2 hours. Padayon usab karong gibantayan sa PAGASA ang laing LPA nga naa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Hinun matod sa PAGASA, layo ang kahigayunan nga mag-abot ang duha ka LPA sulod sa Philippine Area of Responsibility kay makagawas naman sa kayutaan sa Palawan ang unang LPA karong adlawa. Ato ni tanawon karon kay base sa atong monitoring diri sa atong mga models, na may mga models nga mohilis siya. Naasay mga models nga moingon nga muduol sa Visayas o Mindanao. O the next 48 hours, kung hindi din siya mahilis, sa Wednesday, masinati na nato iyang trough sa Mindanao o sa Visayas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda.